Another vegetable from Nanay's garden. Gupahag taong, uy. Napoy batong. Fresh from garden ni Mother. Chinese kunis nga. Chinese nga? Tangkong? Chinese tangkong kuno ni guys. Nay, di ba nay? Narapit Tagalog. Nay. Chinese lagi. Kani provide ni ag mga kuanda ni guys, mga seedlings na ni guys gamit ni Nay provided by the barangay. So higi kanis barangay. Kini batong. Amo ko na. Taong. Kani mo dako pa ning taong nga. Na, niwang pa man ni. Gamay pa man ni. Na. Imo to niwang pa. Okra ni daghang okra. Padag ira misteri ka sa kang tambot. Narepe ko basa guys sa gulpod sa amang gini sa Basa taong. o kare. Tangkong. Diyan na guys, agisahon ni namo. Jag kare lapuhan ra. Ipatong sa luto. Haling pud mi guys kay nami tamba na mi isugba. Ingay, wa pagyapon ka nangat. Wa ka anak ko na siguro na pero wa pa dako pa magtijan. Pausan man ni guys kay hugas sa plato untag di mo agas sa tubig. Ay sayang nga tubig uy. Hani man ni. Hani ni ka ha? Ha. Hala. Hani man ni. Hasan. Ah. Pero Ay. Kulbaan na bughani. Dari ra kusog ang kahoy magtak-ang guys amang utan kaya rong magtipid-tipid pas gas ba anja na mo pay kahoy daghan sayang pag di magamit. Datay, panakot. Tibugas og ahos. Ang gisahon na po ni guys kay ano man po sila kinaag nilaw uy di gisahon na po durang lahi na paglasa ba kay maura magyapon ni mga utana balik-balik. Unahon na taghuwad ning kubasa kay gahi magud ni kay guwang kaadyo ba gikan man nila mayor. Wa am nila mahinung gilang kubasa di ay nga nag suot-suot ng des kalibunan sa grabe daghana mi bunga. Mao to gipanguhan nila isag ni TV. Unahon ni kay baga kadyo pa ni to alam pud tagtanga kay naam kuno nutrients dana. Og mahimo pa magani apilon pagliso kay tuwa kadyo kun ridtog sustansya pero di mo pud magsilbi sagapsap ang pagagi. At mga kurawag gamay kay rong magisapos uwil ba. Tagsip-tagsip pud og baho sa ahos ug sa sibuyas. Ako guys maangay kadyo kong utan pero di lagi pa ta magtanom grabing mahala pud sa merkado mamalitag utan labi nagingani sari-sari. Lagi mong 20 pesos siguro sa kakamo. Mao nang lami jud tong magtanom ta sa sure pud ta nga wa puy chemical gi-spray. Mao nang encourage jud mo na nga magtanom jud mo bisag ginagmay ra gud pang konsumo ra gud sa natad. Okay, so nagisa na to sa pud ning takuban barang maluto kay muhailin ja pud ni. Agahan kabanghan guys ba og magluto danis abuhan kay garabing ka abangga init kadyo mura ka gisugba. So timplahan na guys asinan ra na gamay kay aron na pilasa gamay di mas nanay mo angig tuyuhan kay matukar mo kunog sa mo tagid ang rayo mas tuyo. Tubigan ra mo pud ni guys kay ako di man ko moangay og sabaw-sabaw ang gusto jud pinamahad kay namin mga bata mangita magsabaw kay bahog sa ilang luto. Darag tamban guys asinan pud gamay kay na ni isugba ron kay pare sa atong ginisa nga utang sari-sari. Dali raman ni guys kay naa naman tay kadyo at raman ning kakhaon kay ana na tay isog bagat ang tamban ni hanig raman na dan luto man sina ta kita mo na ng baga kadyo. Di na ko magamit og screen guys ditso na ni hanig naanad man sa imi na nagkuway screen ditso ra mi siya nagpatong na ng baga wa pud mi nahilo. Hilo nod laman ay. Ina na kay maluto man na. Hoy, bakit ngayon lang kayo naligo? Lagbilahan. Ato pa nga bali-balihan kay mapagtong sa hinuuni na. Usahay ra ba ni sugbag nga ni sila obra bagay giko. Ato din ang pingan kay bong gamay ra. Luto nagsinog pa guys. Ready na for lunch pero alas 10:40 pa man so unsa na taman iudto. Luto na pag-utan. Ngay, hinit na pag-utan. Ito kumita. Namas pa de. Ay mo pinigito taklubang nga. Uy, gagubog naman eh. Ay isa? Lubat man. Jackfruit. Lubat man rin. Lubat Bangka, na guys. ako nag-i-offer. Pero baho naman. Baho naman kagwang. Di nalata-lata na. Uy, lamini sa mas binigdit ta. Dam. Lamini sa mas binigdit. Binigdit tayo. Enjoy yun.
Mawala pa niya itong bining nito. Bugas na po nung kanina. Gulang moy, saging. Sa rin dang, atos freezer. Avocado. Ganda naman eh. Wa pa. Dang, atong sasawanan dang sa atong buwan dang. Diyan na dang. Dali na, nay. Kami ila, sila tatay, kaya di man na mo. Dari mag-amag, ila tatay, dali ka na. Mag-dit-dit mo po na sila, dapat ila diyan. Ano sabi mo? Masero, loy ko. Uy, may! Sabay no. Reklamo pa Wala ta sabi niya. Wala ako man ako. Yung reklamo nga na halas doon na ako. Ha? Ginado mo yung rep eh. A few moments later. Hi guys, dakoy la mayor. Dakoy karnabay natag ni mayor. So ato aning kanin karon. Hinog na kadyo humuka man. Okay guys, so diyan na ang karnaba. Ready to eat. Gahapon man ni mayor gikat-kat ilaw. Ilaw ba din eh? Aw, humuka na mo. Pero magarang humuka na. Ako nga. Ala, ano ah? So guys, nanay dan, kuantos na nang dani, nanay dan eh. Sitarohan na ito. Parang humuta ka hinugs punuan. Kan kay? Kanawa. Loy ra man singagi. Nanay. Lapi, bisa garag daon. Mani subok. Di naman mo duti. Kaya nang uban. Ngayon. Haba. No? Haba na haba. Mudu. Di. Kami ah. Ayon. Pag mo tayo. Nami kadyo. Kay, di ka ba kanina ba? Mani ka na ba? Uy, taas ni tag antioxidants. Pwede kay kuan yo. Antioxidants na fight sa Kay batasan. Di lagi ko. Kurabi. Kaya ba? Bros ko pait. Kuy rite. na maka-fight sa free radicals. Atag niya pe. Kamay. Kaya yun doy. Kamay ra kamay. Kawa ko paksira. Aray ka na yatag na tanan. Ah paksira. Sige ragso lang ti dan. Ang sama ni. Kumut-kumutan niyo ba? Giluwa. Or Iluwan Alexi? Yun man. Ano good? Iwag. Iwa. Danan-danan? Apel ko. Ano ba yan eh? Yaw. Ito na liso. Lamias man. Napos ko yan. Litsan tanyor. Sabi ulit ako yun. Katabang ko ano pa sinagi. Huwag nga. Birthday ni ma. Grabe. Ito na hinay-hinayan. Pada kitang edad, di pada tama. Entonces. Gracias, Ginoo. Tanang masobrahan, wa na na lami. Balance ba balance? Huwag kang irintin. Kainin ba ko? Pango ko. Kainin, manino, mura may yun. Kainin, bahong albahaka. Saroy mo na. Saan dito sila? Kalipunan? Nang lakaw, Miss Undoy doha guys. Kaya nakaunaan ako pukog mamiyabas. Kaya bawa-bawan sa banayang bao. Uy, misagan sa malay pangitaang pagkaon. Gwa, pero pagkadsog view dari guys. Doon himan mega high. Kanan na buntod ninyo makita na. Na mega subay-subay des naging adlaw. Raping katungas kun. Pero worth it man pag nanakas ibabaw. Kaya makitaan dyan ni mo view. Nakawatag po mo na sakpan. Hurot na ning batong lula na ni mo binuong. Na may bunga gudo sa kabuok. Bot bala. Hey kaigo. Wah, bala. Be kaigo ba dyan? Suswa man basig ako rin makaigo na nakita mo guys. Namo na idanggi puno-puno. Be go ba? Ay sus, bala ah. Ay sus. Daya pir ka doy. Saan na mo kunot yung bugdo man? Rabit kunot, ang rakuha kunot. Wah, bebe. Ay, hapit. Saka na dyan si Jawa nakagwanta. Huy, masamad ka doon, daghay tunog. Huy, daghag tunog. Wala ka. Disud-disud lamang ka diha. Why! Tara natagak na. Agoy, arang ladua pag-iabtan. Abot pas karsada. Tos karsada doon ni abutoy. Lagi. Nagdayapir ka?
Mura makagadaya pero oy. Uag lubot. Straight. Naa. Okay. Agisa. Taga sa kaidsa man tong gibuno. Patanawa mi be. Tamis ka ni? Oh, mampun isang gihatag ni mulas. Ay ka ni may tamis. Katong usa duha-duha. Uy hala. Bae ni auntie. Nani human na. Naabot ng mga baka dari duy. Sana ni sagul-sagul na ni. Dapat jud koy bijabas guys. Jabuongon kaan pagajud ko karnapa ganina. Hani pa magipangaon rong adlaw nagkaan pa kog saging lakatan, nagkaan kog saging tundan, nagkaan pa jud kog nang kagamay na buing na, halo-halo na ni. Pas dito na ni. Yung kapag ganing baba kay ramang kalami, di ta na ni duy be. Ay tapikas duy. Humot good. Humutog. Kuan? Humut ka. Ag buongon pud na. Nasahog-sahog na lagi ni guys, halo-halo na ni Stijan. Usapon lang magmaadyo karon di ta sakit ag tijan kay kasagaran sakitan kag tijan kay kana bitaw nga panglamjon ra pud usap-usap. Nandi si Jama digest og tareng una. Inday, si Inday ning dako. Uy, laki man ni jang bata. Kaya namin nagkumbitay. Di santol guys. Bangkok ni siya. Santol gihapon ni sa lula ni Undoy. Yun nadaot man doy. Mudako pa ni siya guys. Muras dag ni Aliana kadakon. Sa una, sa nanguyapos Undoy na kay mama ni gasan na kanunay. Kada mamunga ni kay kakaon man ko. Di day ko kakain kada bunga na ni. Ha? Ulit ug kuan sin. Tagduha pa man ni ka sa kubag. Hi. Sa iro ni Undoy to ah. Okay, manong. Bighan nagbunga santol mo ang tininita. Muda ka pa na sa kadyo guys. As in ka na nga dengan di mo makatukbo nga na. Maka ah. Hinog ka hilaw pa. Hilaw pa doy. Adyo at hadoy. Hinog na lamin na kan. Ha. Hilaw pa. Nay murag nahilo na. Lamin na kan. Hinog na ko no bisag hilaw pa. Lamin na kan lagi. Ayaw doy. Zao lagi kasabad sa kag auntie. Ano maganda nga hilabtan man. Nagkuha jug dugit oy, hadja nga dugiton. Maamong ganin ang hilaw doy, hadja kang dukdukan. Maamong nang hilaw. Hala, di kawatan dari. Nangawat ra ba pinigbuongon. Double kill na. Undoy gasagul-sagul na ko doy. Ah! Bagli gid ang kuit. Ano lang daw nga di man madrawing. Bekil? Namura. Pagtarong dia. Di bitaw guys sayang gud kaadyo og di pa bitaw si Zaingan og kanang hinog. Sayang. Ang daghana sa kaadyo bunga oy. Di makita ni sa video pero ang daghana kaadyo. Bongon hatong kanan kay bonan sabak mo adlaw gibuadat man kurong adlaw di man mapaglagang babar gusto malamang sigig hungit ga. Sagol-sagol lagi kurong adlaw. Cadan, di aragamang pasahero. Gamay nga buongon. Dake-dake nga buongon. Okay.